Kay ni ay ba na mga kagalaan nga kumidya raman kuno ng istoryahan nga giingnan nga kanang imong asawa. Gyud na. Naanay kabit-kabit unya kansira ba ka kay katulubang kabit ra ba? Naay bulitas. Ato na agi katawa mahigala bida. Suku as bana oy. Nasuko ang bana. Pero mga tiguang na abay dahil kapoy silos ng mga tiguang naman tani sila. Kanigong bana mga kagalaan 70 anyos na gud ni. Ha? Asa man to kung kana? 70 years old. Nya human ang iyang asawa pod mahigala. Pareha man sila day nga senior citizens na day. No? Imong asawa na ay kuan. Naanay kabit-kabit imong asawa nya. Kuan ra ba tong kabit-kabit kana na ang medyo laskihon ra ba kayo may murag kuan? Na may ra ba tumudag kuan tong iyang kabit kay na narabay bulitas na. Ay, ako lang nagagi katawa mahigala pero porbida na suko ang bana og niresulta sa iyang pagpanigbas. Ginoo ko eh. Ato ko ang report mahigala pinagi ni Jane Gallardo. Yes, Jane? DYHP RMN Report. Yes, Radyo Man Attorney Rufil, live ta karon dinhi sa Toledo Police Station. Attorney Rufil kay ato gining kianhi ning suspetsado kaning 70 anyos nga bana nga nitigbas og nipusil pagyud sa iyahang 65 anyos nga asawa og Rufil. Nauna naman ni nato nga na-report di Attorney Rufil, mahitungod aning kay nagselo si Attorney Rufil kay lagi duna ni lain matud pa Rufil nya na ako no'y bulitas. Matingon niya, matod pa niya Attorney Rufil. Apan gipangutanan na to diri nga, nakakita bagid kaha ni siya Attorney Rufil nga naa nilaing ka kay kuan iring-iring iyahang asawa. Apan ni matod niya, wa man siya nakakita Attorney Rufil. Nakakita, duda ra gid niya. Duda ra gid niya Attorney Rufil. Itigbas man yan duda ra man taon to Jane oy. Paita. Ya, naamay ni matod pa Attorney Rufil, naamay ni kuan niya. Naay ni pasiaw ni Attorney Rufil nga batanon ra ba to imo ang kabit sa imong asawa niya apoy bulitas Attorney Rufil niya galagot gid in town si Attorney Rufil niya labi nagiingnan na siya sa iyang asawa pag niaging tuig Nobyembre Attorney Rufil nga di na niya iyang asawa kay wa na layhi di na gibuwagan man ni siya Attorney Rufil atong Nobyembre atong niaging tuig kay wa na ganahi iyang asawa niya Attorney Rufil. So nibiyan niya niyang kaniyang asawa ni puyo ni sa igsuon niya Attorney Rufil. So atong higayon na Attorney Rufil gihangyo gid taon ni niya matud pa sa suspetsado nga paulion na lang niya sa ilaha kay tungod paggugma gid kay sa siyang asawa Attorney Rufil. Bisag nagkaedad na sila Attorney Rufil na ara gihapon ang gugma niya sa iyahang asawa Attorney Rufil. Pila na may untay ko ni Jane? Pila ilang anak ni Jane? Mao na atong ikuan na nato ni Rufil kay ay siguro nato kung pila gud ang iyahang anak Attorney Rufil. Tingnan ko sa ay anahan nindot pong tato nga uros-uros gyapon ang gugma at the age of 70 years old ang iyang asawa 65 years old. Inana ka uros-uros ang iyang gugma sa asawa. Unya kung panalitan ni asawa sa uros-uros ang gugma, kuya okay na Jen. Ngilngig kay na. Ha? Kuha na siya. Lord ni Attorney Rufil kay matud niya gani nagpuyo na ni sila Attorney Rufil 50 kapi na katuig. Limang ka na? Inana kadugay Attorney Rufil apan wala gid nahupas iyang gugma sa iyahang asawa. Nya kay ang babae Attorney Rufil ang biktima Attorney Rufil kay wala lagi layhi Attorney Rufil mao tong ni diya niya. Niyangyo si Attorney Rufil nga pabaliko na lang ni sa ilang balay kay para magpuyo sila ga balik nga nibalibad man ang babae Attorney Rufil nga di na lagi siya ganahan kay wala siya nahigugma Attorney Rufil ba. Yan ang biktima. Sa iyang kalagot niya labi na nakadungog na si Attorney Rufil sa mga sulti-sulti sa silingan nga naalagi nilain. Iya na lang yung giplanuhan sa Attorney Rufil nga iyahan ng posilon o gitadtad gid ay niya Attorney Rufil. Sus Ginoo ko. Atong higayon na Attorney Rufil pag Pebrero 19 man ni nahitabo gipaniira na ni iyang asawa sa balay sa igsuon ani Attorney Rufil. Una buhat gipusil ni Attorney Rufil. Matud pa kalima kahigayon ang nadungog nga mga buto sa mga silingan nya nalupog ni iyang asawa Attorney Rufil nga mao ang biktima paglupog ani nga wala na gid paminaw niya di na makadagan giduol ni Attorney Rufil iyaha pag yung gitadtad kapila kahigayon in town Attorney Rufil nya karon naara ba sa critical gyud nga sitwasyon ang maong biktima Attorney Rufil apan gihinapni gid nato Attorney Rufil nga ngano nabuhat gid to niya sa matud pa niya Attorney Rufil nga grabe gid akong kalagot ma'am ni sangtop sa iyahang hunahuna Attorney Rufil nga ni atong gikasal siya iyaha jud di malimtan nga ni ana to nadungog niya mga pulong sa
kalipay o kasakit, kamatayon ra gyud ang magkapagbuwag nato. Ana Attorney Rufil pagkasal nila. Mao ginaiyahang gikuptan Attorney Rufil. Ang ilang gipanumpaan Jen nga sa kasakit o kalipay ang kamatayon ni makabuwag mo ina butang gyud sa iyang hunahuna. Ngano man oh? Kana Attorney Rufil kay gani na ako ani siya Attorney Rufil. So ang panumpaan Jen kana bang kuan bitaw katubitaw. Oy sabi din kanta tong kuan katubitaw kuan kahit maputi na ang buhok. Sa man nakakuan ka hinunog kiksay nagkanta na Jen? Nawa ko kakuan na. Okay, panumpa ba, no? Oh. Mao na Attorney Rufil kay gani natagak man ni siya sa lubi Attorney Rufil kay manananggot man si Attorney Rufil. Atong higayon na atong niaging tuig sa nahitabo na bali ni iyang tiil. Nya grabe gid kuno ang serbisyo siyang asawa dito sa ospital. Nya ngano naman karon kuno nga naa sila sa kalipay nga mobiya naman niyang asawa Attorney Rufil. Oh. Ang iyang ginaso na Attorney Rufil ani matod niya nga buwagan man dahil ko niya nga buhi pa ko. Puslan man ni ako na lang ni siyang patyon. Plano gid niya nga patyon ng iyahang asawa Attorney Rufil. Uy. Mao gini gawa sa iyahang baba kaganiya nga gina nakahiyabi ginato Attorney Rufil nga plano gid niya nga tiwason gid ang iyahang asawa kay matod pa nga gibuwagan man dahil siya nga buhi pa siyang dako. Tiwaso na lang niya gid Attorney Rufil. Kuyawa prinsipyo ha no? Mao ginayang giingon Attorney Rufil. Nya atong kuano nga dugay na ni sila nya siya nga ma'am nasobraan lang gyud ko sa gugma nako ma'am kay gugma gina nako akong asawa ma'am pero nagbinuang man gyud ma'am good ngano man sadto ma'am. Pero nangutana gid ta Attorney Rufil og nakita ba gid niya kay duda ra niya Attorney Rufil lawa sa ebidensya Attorney Rufil. Wa ebidensya. Nagkuan ra gid siya sa mga sulti-sulti po sa silingan Attorney Rufil kay naamang pod gyud ni duol ani ni Attorney Rufil nga usa ka lalaki nga niingon nga saksi ra ba kay imong asawa sus ibog magyani kay kuan imong asawa samot na gid Attorney Rufil nga naglagot o nagselos gid siya Attorney Rufil. Ya karon kay ato ning suwayan Attorney Rufil. Naadra si Sir Rodi sir. Naa si Sir Rodi sir. Sir Rodi, ato ni suwayan og hinabi Attorney Rufil kay andam raman pod siya nya giangkon man pod gyud niya Attorney Rufil iyahang sala nga nabuhat gyud nya ningon siya nga kanang nagmahay gyud siya apan ulahi naman gyud ang tanan Attorney Rufil. Suwayan lang nato siya hinabi gyud kadiyot bisag na natay initial dira nga interview ni Attorney Rufil apan mas maayo pod nga madungog gid nato mismo sa iyahang ba gid Attorney Rufil kung naunsa gito kay sobraan man gid sa kaselos o kalagot sa iyahang asawa Attorney Rufil. Si Attorney Rufil sir sa pikas linya. Attorney Rufil banyo kuha na mga naka-rason na mo ko kanina. Mao na rin po. Gusto lang siya nga makakadungog sa imong kuan sir, imong happy. Wa siya kuha na kong say-say na ko kanina. Dara siya mga pangutana pud nimo. Ako lang ito bago niya pumunta. Ara sir. Attorney Rufil na sir sa pikas linya. Hello, Rodi. Sir. Rufil Banyok ni Attorney Rufil Banyok DYHP og IFM. Ngano man in taon nga imo mang nahimo to nga imong gipusil og imong gitigbas imong asawa? De, ang among gitumpaan sa pare, sir. Ang may sa pare, kami magtiayon sakit og kalipay among tabayayongan. Ya, way makabuwag na mo magtiayon gawa sa kamatayon. Mo nay akong gisod sa kung unahuna nang libogan man ko niya sir. Biyaan man ko atong November pa. Nasantok sa kung unahuna, mauna. Sumuna nga puslan man nga. Biyaan ko ako na lang siyang patyon yan. Sumoto wa nakakaak. Kapila man nimo po sila? Kapila man nimo po sila? Wa na ko nakalimot na kog baulag kapila to. Nakalimot na ko gisudlan nagyawa ko. Sudlag yawa imong unahuna? Unya, pilti gyud imong suko kay gawas nga imong gipusil, pagkalupog sa imong sawa imo pa man gyud gitigbas. Ako mang gyud patyon kay biya man siya nako. Pila man kabuk inyong anak nga dugay naman mo ng minyo 50 ka tuig naman mo ng minyo. Pulo ka anak. Tulo pulos mga minyo na ni. Puro na mga minyo. So kamo na lang duha nabilin sa balay di ani niya. Kami na lang duha. Ako na lang ganit. Pagbiya niya, ako tigla ba, ako tiglungag.
pait kayo, sir. Nag-away mo nganong gibiyaan man kaniya doon na mo'y away. Wala, may mag-away. Sa birthday na ko, akong Unsa man? Ayay, naputol. Hello? Wala mo mag-away? Naputol day. Unsa man itong signal? Gamay lang ha. Hello? Ayay. Sige, ikuan sa gamay ha. Ang gamay lang. Mao ni iyang basihanan. Oh, hello? Rod. Hello, Rode. Oh, hello. At sige ko no, day, Jane, okay ra ka, Jane? Madungog ko, Jane? Jane? Kamay lang kayo mahigal, ha? Sige, kuhan ko no, adjust ko no, technical department, palihog ko no ko. Mauni iyang kuhan, kuyaw sa iyang pamahayag, no? Nga, naman may gipanumpaan, sir, nga sa kasakit o sa kalipay, ang kamatayon na rin magkabiya, niya iya mo kong gibiyaan, di. Kamatayon na lang yun, aron nga makonspuslan man. Kuyaw sa ng iyang prinsipyo, mga higala. Si Ray Balira day ko na nagkanta ko no anang kuan. Salamat kay Danny Paloma, Brother Dan. O daghan pa nagsulti na ko ni Ray Balira, Jan Redoblado. Daghan pa ni. Ray Balira day may nagkanta ana. Nga kana bang kuan ba? Kung tayo ay matanda na, sanay di tayo magbago. Sinsa lang mga kong tingog ha, kay more or less sa mga natong tingog mga kaigalaan ha. Pero di mada magpatabang ko ni Idol Mikey o kanta yan eh. Kailanman, nasan man, ito ang pangarap ko. Oh, pero ang chorus anak katuman tong kuan. Asa to yung chorus ato? Kahit maputi na ang buhok ko. Beato sa balikan si kasamaan Jane Galyado. Yes, Jane? DYHP. RMN Report. Yes, Radyo Man Attorney Rufil, balik ta dinhi sa Toledo Police Station na diin atong makahinabi pagbalik si alias Rode Attorney Rufil kinsa ni Phil og gitigbas sa iyahang asawa gid Attorney Rufil. Oh, hello Rod. Rode. Hello, sir. sir. Makabati ka na ko? Nakabate. Unya, nahigugma man yung kaaning imong asawa. Pilting gugmahan ni mo si asawa, ka na luoy nga, critical na ba siya karon in town? Ako, magkamatay ko, sir. Di naman yung mga polis, ipapusel ko. Unungan ko ng kusawa. Imong unungan imong asawa? Nuwam gani ko pusel la rin mga polis kay magpatay na lang ko kung kagulingon. Sa una buhat man ako na, ninaykan man. So nagmahay ka ning imong nahimo karon? Mahay yun, sir. Kay priso mahinuon ka ng kalakiha. Imong mga anak ni bisita na nimo diha? Unsa, sir? Imong mga anak ni bisita na nimo diha? Why hinduaw na nga sukat? Nasuko gyud sila, no? Unsa magkadaan na ka nga siluso sa una pa? Siluso, magkukuha na ko sawa, sir. Kay daghaman na ibo ko. Di mo na batik na akong marang-arang na nagitsura. Daghan kay imprang ka mga mga tao rin na naglaog daw sa mga kinabuhi nga naibog siya sa mga asawa. Kay kuanan, sir. kay gwapa may mosawa na may itsura gyud, no? Kay kita man tas picture sa gyud, medyo may itsura gyud ning mosawa. Kana tinuod gyud mo na nga ikaw pod mura sa kag masakitan nga inana. Pero wa magkani mo masakpi imong asawa nga naay lain. Wala ko ebidensya kay di man ko kumam cellphone, di ko kamong gamit anong cellphone, wala ko ebidensya pero ang aso god, sir, di man na makumkom. Doon na ginisulti nimo. Dunay way unod. Tuon lang ko ang matabis mga tao. Basin imong asawa nilakaw to kay gisamukan nga sobraan pug ka kasiloso. Parang ka sa rason niya. Kay imong giingnan imong asawa nga naa kay kwan, wa man kakakita nga naa say kabit, wa man ka nakakita nga naa say uyab, although hibaw ka nga gwapa na imong asawa nga ibog ng uban dinha, no? Unsa man to do na may nagistorya nga kadtong kabit sa imong asawa, uyab-uyab bag-oron batan-on. Kisa man to nagistorya nimo adto?
driver sa Balhabal mo rason ako nga Unya, nagbinuang sa kong asawa. unya sa tinuod to nga gisuryahan ka nga ang katurubang kuan ra ba medyo batan-o na ay bulitas. Tinuod na? Noon, Tinuod mo suko ka nga nganong gipulihan ka to na ay bulitas. nagtanong sa kong nahuna na mao nga pag istoryahan naman sa kong asawa, ingon man kong asawa, dahil sa ilua ako dahil mag-uli ta, balik ko gaway makatiman ako. Siya di ko, wala ko lahin mo. Paita de mao din, hindi nakalayahan ako, kaya naman na kay, nakatilaw ang bulitas. Oh, kaya nga naman, huwag makatilaw, siya may imuwaton. Mo ni tubagbod. Buhat na ko, mao na, nasod na sa kong nauna, sir, kuslan man na yung anin na. Ako na lang yung patyon, kay ang panumpaay na mas pare, huwag makabuwag na mong di ang kamatayon. Pasig isungog ra ka sa mga tao dito nga kanang imong asawa na anay uyab nga naay bulitas. Pasig sungog ra dito. Bao lang, unsay ka matuod, sir. Kay wa man ka makakita gyud. Mga bitim. Oh, naminaw lang po ka to mga tao nga nagistorya nga kanay imong asawa na ang uyab ra ba na naay bulitas. Mo na nga na, suko lang po kanya wa man ka ebidensya gud unta. Wala ko ebidensya. Sus na unsa na ning kalakiharon. Paita ni na nga suko nimo mga anak ko ano mo bisita nimo diha ron. Wala. Tingali ka na mga tao diha mga silingan ninyo nakahibaw nga dali ra ka putungon ka dali kang masuko unya o sungugon ka dali kang muriak mo tingali gisungog-sungog ka wa gyud ego mo sawas bulitas. Masig Isugnuran lagi, sir. ha? Isugnuran. Isugnuran lagi ka. So pagka dungog nimo na gisugnuran na ka mo tong imong giplano na gito nga patyon ko na lang ni akong asawa. Nasod na lang na sa kong nahuna. Wa ka maluoy sa imong asawa nga critical taon ang kahimtang karon? Pagkamatay ko, sir. Andam ka nga mounong sa imong asawa di ay. Wa man ko kuha na kabunog niya, God. Pero, taom na rin, ay ka naman eh. Iwaan man kung nahuna. Oh. Nahigugma man ka kasi mga asawa nganong imo man gipasakitan nga nahigugma man ka. Ha? Nganong naghimo man nimo na nga ug naghigugma gyud ka bahala na lang masakitan ka din ha. Unya ang imo asawa nga di lang pud siya mo mapasakitan kay nagugma gyud ka. Nayawaan. Oh. Nayawaan ko kay ang ako kunong gibuhat iya tugbangan. Umli sakit kasi kung nahuna. So nakabuhat na po ka sa unag imo pod. Mo nang gitugbangan ka. Ako na hindi ko opisyal sa pare, sir. Malapita ako kong asawa sa una. Kanang imong asawa gwapa man ang imong asawa. Daghang maging nakasulti na mo diri, da man po'y picture nga medyo itsuraan imong asawa. Ngano nangita pa man po kaglain sa una nga wa day ka makontento sa imong asawa ang gwapa? Iprangkahan mo ko niya nga wala gugman ako sa gamay. More na ako niubsan. Pero ni abot man mo 50 ka tuig ka pin inyong ipon, so nagyo na gugma kay sa magkag 50 ka tuigod. Hindi gugma ko ginasiya mo na nga. Nasilos yun ko. Nya natulo na gud inyong anak. Na po mo mga apo, pila man kabuk apo nimo? Sobrang 30. Di man ka anak? Sus. Puting kuha na ni Ron. So, unya imong serbisyuhan na lang sa bilangguan ng imong nabuhat. Oo, pasinitihan ko ni sir. Ha? Bari ko mamatay sa prisuhan. Ipusa lang ko ninyo, ipalubong kong sakto, itapad ko sa kong asawa. So, muna imong panugon lang nga kananaang kuan. Og mamatay ka, ipatapad lang kag lubong sa mga asawa. Oo. Kung mga anak, akong gisortihan nga, kung si mama ninyo nga, nagpalayo ng hayunan mga matay, tipuan, mas usa ka panteon. Sus. Paita ning sitwasyon na, kaguol ning sitwasyon na in town. Ngano nasudlan magyawa imong nayawaan man ka? Ngano asa man day kag pusil? Kana kung na kay pusil, labi pa nga wa na lisensya na imong pusil, mayawaan gyud kana kay wa man ka makatake og exam, psychiatric exam. Asa man ka nakapalit anang imong pusil? Ay, dugay na sir. Ito pa starboan, nanarbaho ko construction, yan na may kauban tagadanaw, model, manggug armas. Oh, Siyempre natay kwarta, makapalit ya. pila may palit nimo anang pusil? Mel 500. 1,500. Nya ngano nga man kay nagtinir man kag pusil nga wa man kay lisensya?
gitaguan ko man nagay kay di siya mas amuago kay daghang kay kawatag kabaw, daghang mo kong kabaw niya, handok man ko kawatan akong kabaw di. May na lang na. Kanang imo pusil nagamit na nimo sa una. Wala yan, di lok mo mga malhi sa kabaw. Oh. Lugay magabi eh. Subo kayong pamalandungon anang wa ka magmahay nga nakapalit kag pusil na hinuon ang imong asawa may nagamitan nimo sa pusil. Nasaom na nako ron sir. O sa man ang pusila 38 kalibre or 22 o sa man na? Reet. 38. Nasud nayawaan imong utok ngano nga nayawaan makawaday kay simba-simba. Ay nagsimba ba ako sir. Nasaom na nako ron. Nasudlan magyawa na ni gikuhit man kusbitin. Dapat unta nga mo sud kag simbahan mo kuan gyud ka. Ang pugi kas Ginoo. Aron dili ka mayawaan. Ako man ganin ang gikompisal sa pare. Ano kung problema ko sayo pos kong asawa sir kay nganong ako uli nagpalayo man na nagduda na gini ako hunahuna niya. Basin og nasamukan nimo asawa kay sige ka og kasilos nga way basihanan. Mauna. Nasi napuno na po ni mong asawa ba? Nga sikag silos unya ikaw po una-una po ka sa una og kananaang ikaw may naguna-una pangabit po sa una. Di ba os po imong asawa? Mauna ikaw sir. O basin ug wa mo bawas imong asawa, di na lang siya ganahan nga nasamukan na siya kay nanguna-una kag pangabit sa una unya karon mo duda pa gyud kaniya. Maulang. Basin og walay kabit na imong asawa, di tinuod na nga kanang mang usahay ang tao ra ba nga mo binuhatan mo ra bay mag dautan og unahuna dayon magsige unahuna nga naikabit kay ikaw ra day mo nangabit. Masanto kita na sa mga sir. Oh. Sus sa maning kalakiha taon nga nahinaykan mahinuon nimo hubog ka atong hitabuang nga buhat ka pagpusil? Ha? Nakainom ka itong panahon nga imong gipusil imong asawa? Wala. Wala. So imo tong giplano gyud imong giadto di man mo kuan dito sa balay sa igsoon? Dito. Imong gisuong dito? Gipanitan ako. Oh, unya. Gawas man ang kadag putos. Kung asa na kanay at na po dugo na siyang kabet. Unya. Ito nga kung santos mo no gadag putos. Kung asa na nahigda hindi mas balay sa manghod niya. Kaya naam ko na kanang gatintal na mo sir na ay balay sa atban sa mong balay. Oh. Nagduda ko nga gusto adto na po nahigda siya dito. Doon na nagduda. Unya basin og duda ra tong imo basin og nagdato putos kay mga to sa labanan. Wow lang. So katong tanan pulos sa to duda-duda ra gyud nimo? Kay wa man kay nakitaan, wa man kay nakita gyud nga naay ni nagholding hands sa mga asawa, wa man kay nakita. Wala. Oh, 5 ka ana. Unya kanang istorya naman po na nga kanang imong asawa kay gwapa man imong asawa nakauyab na naibulitas ang uyab. Istorya naman po. Maulag eh. Tao na naman. Sus. Pilting kuana ning kalakihay noon. Ay tatuningan tong taga-simbahan no sige taga-ampo ta dito. Wa kay simba-simba kada Domingo. Sos, nag-abot mo gani may anak kong asawa ton Domingo na nimba may. Hindi kayo man nadayo nawa man. Wa din mo pabutang nga ng PSB video. Ang kalinaw man kaninyo nya imong gitanduan nimo asawa ni kidhatan ning tanimo. May mag-abot sa simbahan, ikakita sa akong naong mawa. Kay naman diha ang ato ipakita ang atong panaginig sa unay. Ang kalinaw man na kaninyo na imo dayong mo kuan day ka mo tandok-tandok day ka kidhat day ka uta. Ano ba? Sao man naron siya naita nang ako sa serbisyuhan. Serbisyuhan ha. Sa silo sa Ginoo nako, akong dawaton, ug gitambok ko sa impierno akong dawaton. Saon pa man mo na akong kapalaran. In kumpisal ko kag pare, kano sa makalas na kakumpisal? Ato Domingo nag-abot na sa Bato Toledo. Dito nang umpisa ko pare. Isa may uban nimo simba. Ako ra kay akong asawa dito man higda sa akong anak nang po sila nakaabot na dito. Kisa may kuyog sa mga asawa og simba. Akong anak ug kambana sa akong anak. Oh, wa man magkuyog nagkuyog tato sa iyang uyab, masuko ka pero ang kakuyog imo mang anak. Wa siguro to magkabit-kabit mo asawa, istorya lang siguro ng tanan tingali. Sa iluwa lang ko sir kay sa man ang radyo sa brigada gabi inyong asawa kay
laing di Valentino ron sa ato Valentines man ko di God. Dili mayo na magtabi-tabi tayo na, no? Ilisod man. Ayun na ron. Oh. Sige, so, kuhan lang ka. Imo lang serbisyuan ng kalakiha ron. Servisyohan ako, sir. Oh. Sige. Okay, salamat kayo. Rod. Yes, kasama Jane. Kung nag-story na kasi normal. Thank you, sir, ha. Yes, Radyo Man Attorney Rufil, mauto siya si alias Rodi Attorney Rufil. Ano lagi mga tao, Jane, no? Kuhan na to mga tao ron, nga dili mag-sulti o kuhan. Kaya lisod man kayo na ay masunog-sugnod. O nya doon mga tao uban nga kanang di makaagwantay na ba? Labi pa mayo niya, kuhan na, masawa na, kuhan na. No, dili kita mga inana nga, kuhan yun, kaya na may uban yun nga putungon kasama Jane. Na Attorney Rufil, no, pero at least na dunggan pud nato diya gid mismo Attorney Rufil nga plano gid to ni Attorney Rufil pagkang paita gid Attorney Rufil nga ana man ta sila nga love is one of the most wonderful thing in the world Attorney Rufil. Correct ka dyan. Hello? I know you. Apadugong masobraan po Attorney Rufil, di na pod maayo nga mosangpot na lang pod nga mo plano na pud kang pasakitan or mo patay gyud sa imong partner Attorney Rufil. Di na pod gyud maayo Attorney Rufil. Mao na ning pod maayo. nahitabo gyud. Grabe gyud ang iyahang kalagot og selos Attorney Rufil sa iyahang duda nga naay lain ang iyahang asawa Attorney Rufil nga wala man gid unta siya nga nakakita gid in town sa pagkakaroon natin ni Rufil saan nata nga kumusta ang biktima po apan ang ato ang update nga nakuha gidala sa Cebu City Attorney Rufil kay grabe critical gyud ang sitwasyon sa maong biktima Attorney Rufil. Okay. Okay, so far, Attorney Rufil, mao na atong nakuha din sa Toledo Police Station. Kauban na to sa tong RMN Patrol at Speed Pilot Idol Double D. Ako ang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP, Tapak, RMN. RMN Exclusive. Okay, salamat Jane Gallardo sa mga report. Sa